and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracle. Kung nakahuman lang unta ko sa kurso, di ko mahadlok, mahal. Pero, mag-graduate pa man ko ba doon? Mahal, ayokong inga nga i-surrender mo ang atong relasyon. Mahal, Mo anak ko, dili na ko mabuhag nimo. mahal, ayaw na pag-desisyon og iyong nahanagod. Gamay na lang panahon ng atong paabuton. Dili ko gusto nga mawa ka na ako. Dili na sab ko komportable sa akong pagpuyoban sa akong amahan. Gikuhaan ako niya sa akong katungod. Gamay na lang pag-antos, mahal. Tingalig mo surrender ka. Kung piton kag maayo ni Papa. Hindi ka na mahitap, mahal. Labanan mo gani nga itong relasyon nga babae ka ba? Ako pagkaha nga labaw nahigugman mo. Gamay na lang pag-antos. Tingalig anahaon ka ni Papa. Huwag mahitap ni Papa ni mo. Huwag ka makaila sa akong amahan. Tingalig manugo siyang mga tao aron matuman lang ang iyang gusto. Magbantay ko, mahal. Alang og tungod sa tanggugma. Gamay lang yun ng pag-antos. O sige, tumanan ka na ako. Ug ako sang bantayan ang mga lihok sa akong amahan. Mahal, bantay lang yun ha. Ug ayaw gid pagsalig ni Karen. Ayay, mibagting ang telepono. Labing siguro si Senyor Emilio na ning nanawag. Baala na niya ako ng tubagon. Hacienda Emilio, good morning. Namakag ka ba ako, Butoy? Ha? Unsay namakak Senyor Emilio? Ingon ka kay tiguang ang nailhan mong Milan diha sa Hacienda. Kung gano'y tinuod niyor. Milan ang yan sa ligo ni Hazel diha. Wa akong makita na niyor sa amigo ni Senyorita. Kay bawo bitaw ka na ako nga igor ba ikong mo-drive sa jeep kung sakay na ako ang Senyorita. Wa ko makaila sa iyong amigo diri sa Hacienda, Senyor Nagtugan ka ba na ko sinuod, Butoy? Tinuod lagi nga akong gisulti niyor. Wa ko'y nailang Milan nga batanon. Kinsa ganito ingan sa anak sa itong kusinira? Si Karen yor. Mo ba na ingan? Anak man kang sila niyor katong kusinera. Karen may nga naton yor. Nag-eskwela? Nag-eskwela niyor. O murag mo graduate. Akong kwarta ang gipahimuslan niya ng Karen. Imong kwarta niyor? Ikay may gasto sa iyang pag-eskwela niyor? Hilong Bogo! Kani din sweldo siya mga ginikanan. Diin man na nila, ha? Diin, Butoy? Aw, diha ni mo niyor. O niya, di ba ako'y napaiskwela na itong babayanan? Di niyor no? Nganong nagsusi man ka bahin ni Karen yor? Sa ba diha? Ayaw ko pangutang na, gago! Pasaylo alang ko niyor ha? Hmm. Iyay! Kasakit sa kundunggan. Gibundak man lang ang telepono. Bida. Di palang kaamo ay. Dong, wa man mo'y klase ron no. Wa na eh. Manlakaw ta. Doon ako ipakita nimo. Unsa man anay? Basta, uban lang nako. Nay, asyendam ni Senyor Emilio. Dako kay nga nabutang sa gawas na yo. Hacienda Emilio. Dong, unsay imong bation kon kining maong asyenda maimo. Ha? Nay, ang ako premium nga 5 million pesos. Kuwang ra kay nay, uy. Saan na ko pag-angko nining mong asyenda pinaagi sa premyo?
Pero malipay kagyud kun maimo ni. Nay, ayun ko pong tandaan niya na. Natural, malipay gud ko. Kay, mahimo ko ng minyuan ang akong mahal. Hapit ka na mahuman sa imong kurso. Ambot lang unsa pa may imong mga plano. Basta ayaw gigwad sa imong pangandoy nga maangkon mo kining maong asinda. Ah, bisakin sa tingali, Nay. Malipay gid kon makaangkon og ingon anak kadako nga asyenda. Nganom din eh. Apil ni sa gihuman kong pangandoy gikan nimo. Tugani ko, Nay. Imong gidasi Milan sa asyenda ng ilang? Akong gipaibog. Ha? Kinahangatagan ko gyud siya dugang damgo nga makapanag-iya sa mong asinda putoy. Bitaw nang. Ikaw, Nga naman ko, kanos ang man makita aron mabasa ang mga papilis nang? asa man sad nako basaha ang maong papilis butoy. Imposible kung masuod ko ning bay asinda aron basahon nako ang papilis. Ay, mangita tag lugar nang nga way laing masayod sa tong buhaton. Ha? Sige butoy. Tabangi ko pangitag lugar aron akong mabasa ang mga papilis. May klase ka ba karon, Hazel? Nga naman pa. Gusto kong hikayo na ang imong mga papilis ron nga magkalarga na kita sa States. Unsa? Gikinahanglan mo kayo ang passport o visa, Hazel. Aron dali ratang makalarga sa abroad. Wa ko'y gusto mo abroad pa. Mudayon kag balibad. Kay wa ka pa man magkasuway. Sige na. Uban ron ako aron nga mahikay na ang mga papilis. Busy ko pa. Ikaw ka lang mo pirma. Dili lagi ko. Ayaw ko balibar, Hazel. Kung dili ka gusto masuko ko nimo. Nakaila ka na ba yan ako, ha? Kung maoy masuko. Sige na. Okay, sige pa. Aron mo tuo kag yun nga dili ko musupak nimo. Ubanan ka na ako. Igo lang kong mga play. Pero utang puot. Ayaw una karon. Wa pag ko'y gustong mo atog abroad. Oh, ang ako cellphone. Ang ako mahal. Mahal? Mahal, gidagi ko ni Papa sa suki niyang agency. Ha? O saan agency, mahal? Para kung makaatog kog abroad. Oh, may uban ka papa ni mo? Namugos man. May uban na lang ko. May pirma ko isip aplikante. Imo di kong biyaan. Di, uy. May uban lang ko niya aron dili siya magsigig pamugos na ako. Pero nagampo ko nga ma-reject ang akong application. Mahal, mubo na lang ang higayon nga atong paabuton. Pangita lagi paagi nga, dili ka magkuban sa mong amahan, ha? Pangita lagi paagi. Aron kita ging duha ang magkadayon. Kita gyud, mahal. Nganon dili man nimo pasagdan nga makakita sad si senyorita sa kanindot abroad. Unsa mayon niya may tabo kung di na siya pabalikon ni siyang amahan. Milan, dako na ang senyorita. Makamauna siya mo desisyon alang niya. Mahal ako sa Hazel, Karen. Walang gyud ka maguna-una. Kung unsay buhaton sa iyang amahan diha nimo. Dili gusto si Senyor Emilio og mga pobre, Milan. Labaw pang dili siya gusto nga maminyog pobre ang iyang anak. Unya unsa man? Wa lagi ka mahadlok unsay ang buhaton nimo sa higayon nga masayran nga uyab mong duha. Wa pa masayod si Senyor Emilio nga doon na may relasyon, Karen. Aw, gawas sinuon kung doon nagyong musumbong. Nga naman. Nagtuo kang ako'y musumbong, Milan? Namasangil bugod ko nimo. Dili ko parehas nimo ka bright, Milan. Pero doon na sa ko'y balatian nga sakitan sa klaro nimong pasangil. Ay lang lain na pagsabot, Karen. Nahinugon lang ko nimo, Milan. Karen, Anugon ka? Doon na kainahan nga nagmahal nimo.
andam nga magpakamatay tungod nimo. Wa ka ba mawili sa imong inahan? Karen, Dili mahitabong itug-an ko ang inyong relasyon ni senyorita ngadto sa iyang amahan. Pero dili sad mahitabo nga may daotang mahitabo nimo tungod sa kapintas ni Senyor Emilio. Matod ni Butoy. Ni dinhi magtungha si Karen. Kinahanglan ako'y una magkakita niya dinhi. O niya, ako siyang pasakyon sa auto. Milarga ko nga masayod si Hazel. Hain man ka si Karen. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!